Jesus, Ginoong Hesus, kagamahanan, ang gamanan, pasaylo ako sa akong mga sala, sa mga sa pulong, sa pulong, sa buhat. sa buhat, Gidawat ika Ginoo gidawat ng Ginoo. bilang Dios, Bilang Diyos, tigluwas luwas, sa among kalag, sa among kinabuhi. sa among kinabuhi, Gidawat ika Ginoo gidawat nga ikaw ang provide, ikaw ang muayo sa among mga balatian, ug ikaw mo bag-o sa among kaugalingon. Salamat Ginoo sa kapasayloan sa imong gihuman sa cross. Tungod sa imong gihuman sa cross, nahimo ming madaugon. Pinaagi sa imong balaang dugo. Pinaagi sa imong presensya. Pinaagi sa imong kaluoy sa grasya. Ginoo gidawat namo Ginoo gidawat namo ang grasya ang grasya nga gikan sa langit. nagikan sa Pinaagi kay Ginoong Hesukristo. Kristo. O Ginoo kay gipasaylo mi nimo. Ginoo gipasaylo Magpasaylo mi sa mga taong nakasakit namo. sa among mga taong O sige, habang gapiyo mo karon, imagine ninyo katong mga tao inyong gikalagutan, katong mga tao nang insulto sa inyo, nang daot, nang traidor, no, gikupintahan mo. Kung kinsay ipagawa sa imong nahuna, no? Iingon sa Ginoo, Ginoo, sakit man mo pasaylo pero Ginoo, alang-alang sa kapasayloan. Kay ingon pang Ginoo sa iyang pulong, dili ta mo pasayloon ug dili mo kabalo mo pasaylog tao. Bisan ingon mo karon Ginoo, pasaylo ako sa kumasala. Imbang Ginoo, usa mati ka mapasaylo, pasayloon nimo mga tao. No, imbang Ginoo kabalo ko sakit. Pero kung gusto kag kuan, kaluwasan, kung gusto kag no, kabag-uhan sa imong kagalingon, no, mga sakit, mga sumpa mawala, kailangan mo pasaylog tao. No, lisod mo pasaylog tao. Pero imbang Ginoo, gihimo na nako na, ikaw gani dako kag sala. Pero gipasaylo ti ka. So mao nang himo ang imong part asa tao nga mo pasaylo. No, aron dili ka